Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. National man is TL. Today is May 18, 2022. So, ang previous na to, karong adlaw mga guys, is murag giihian og iro ang akong vlog. Kay wala di usa nga nigawas ang result sa akong vlog. Ambot mura maghihias iro, gilabyan si di unato. Ngano man ang pautana, nganong galuib ka. Kinsa siya nga labaw pa kanaku. Unsay man naa kaniya nawala ako. Unsay naa kaniya nga wala ako. Unsa man do be? Daw gibudhian na ang tanan. Unsa man kantahan ako'y? Kinsa siya nganong galuib ka. Number galuib. Kinsa siya nga labaw pa kanaku. Unsay man naa kaniya nawala ako. Kay gipakyas mo man ang tanan diri kanako. Niliko ang kanta. Mga tawa tanyo good vibes ning ato. Yung mo pamaster ko kay good vibes so gini ako. Wala jud ko ni gitumo nga tao. Kinil gini akong kabuang kanta. Mo na mo tanaw mo sa kung numero kanta na mo diya. Sabay ra pud mo mura mo Freddy Aguilar ba. Nganong giluiban mo ako. Pamina mo mga guys, pangtanong to, nganong giluiban mo? Kisay nagkulang, siya ba o ako? The reason for today is butlog. Katawa na lang nato bisag pusay tayo. Pusay man kita, ngalag mo ingong kog daog ko still bisag wala, di ba? So, previous today, pero na ako balita nyo niya tatawad. Previous today is 2 p.m. 41. Code is 174. 5 p.m. Mag-serious ako mga guys. Okay, usahir ba, mabasiran di ako diri. Maingon nga, tala-tala daw ko. PM 707, code 595, no? Is 9 p.m. is 137, code is 485. So, kung kinsa kung kamo nga original yung sugarol ka na ang code, oh. Pustain na nyo diha. Birahi. Ayaw lang tuka. Ito ko na mo, matay na. Kadaot. Lisod ba kayong mamatay? Hey, maangkon sa din mo mamatay ng inyo ha. Agay. Sit ita, paminaw mo niya. Kaya nga ako ibundak ninyo. Agay. Sit 69. May nga naging sila bakakon, Miss Mami. Ingon siya, mauna. Yung sa kisa may nakahibaw nga mugawas ang number. Walay kini siyang number. Walang taong nakakaalam ay lalabas ba. Mas maayo pa man ganita, dulgan ta, kay makahibaw tag mulabas na. Di ba? Agay. Katangan na nato pusita. Dili ra kay mo kamuray pusi hasta ako. Wala mo kabog asa ko nagpustaan. So sit in na ta, sit A. Kini sit A diha mo nga kuha mo sa STL ha. STL kuha mo diha. Ari na punta sa sit B. Dalion ra tanig vlog kay kini ra bang baba ako siglag istorya niya. Nabasira na ba ako ani akong baba na ra bay dagang istorya nagmay nagkuan ako diri nga kuan daw ko mauna susing nanong puning tao no pang good vibes sa kini nga ako niya sila serious kayo bahala mo dia serious mo bahala kasi makakunot-kunot og sayo basta kay ako wala ko kunot. Kanang kunot to artos lukot unsa mo to nasayop-sayop na tagsuwat ani ato ang sige istorya.
So 116. So sit B ha. O sit B, sit B. Sit B. Sige. Kuha na i-screenshot sa ninyo sit B. Dili malupad pitik ning kasing-kasing. Mutuo mo day nga di gina mulubad day ang pitik ng kasing-kasing. Ako mutuog jud ko day kay kana akong bana day di mo na wagtang ang pitik sa kasing-kasing naramang gyapon. 5. Oy mga guys, kini 531 na timan-ina ninyo ha. Kumuha maging old draw sa 9 5 PM or 9. Basta 5 to 9 diri mo kuha sa kuan sa sit C kay naa ang 539. Sit C og ang 918. Timan-in ninyo ha. Kanang 918 ongoing ba na. Sultihan lang tamo. Diri mo kuha sit E. Hay nganong gitago ang matuod. Ang matuod gud. Sige na, diha na, mao na to ha. Basta, istorya ko ninyo sa sit A old o 5 to 9 PM. Old draw order to, dito mo kuha sa sit C. Kinaa dito gibutang ang 8 to 1 9. Arista sa special o kita pang good vibes na niya ato madaog man tag mapildi. Anak jud ang sugal ayon mo pawagtang sa paglaom. Kay ngun anak jud ang sugal. Moingon bitaw tag ano ni Inter. Ano ni Inter? Di ba? Ano ni Inter mo? Wala duha lagi ni sa sit C. 537 tapos special old draw 537. Special old draw ha mga guys. Nanay nagpamatuo diha ha. Manitiman ninyo duha ra ni ka number dire. Ako na lang nidagdagan og usa ha. 934. Okay? Dipinsa na 934 ha. Manitiman ninyo 934 naghatag ko yung 934. Sige. Og ari sa ta dire sa ari sa tas mintin. Naglibo ko kini ang ano ka akong partner naghatag ko sa duha ka number. So wata ka ba ugma ani mubuto ni. Karong adlaw itlog man ta pero sige lang. Wata ka ba ugma. Wa jud ni sa kay sa kung numero da pa itas pobre mo lagi itas iro. 6 3 ayo gimug angkon nga kuan, malas mo kay ang malas to amis materiyo. Di ba? Di mo angkon ko. Ang kawatan bitaw di mo. Ang kawatan bitaw di mo na angkon. O kana iyong bana bisaw usaw man yung tuok di gina mo angkon na sila gipang bitawan tuka daw yung bana be. Kung mo angkon ba gina be. Tutan ada kuno pariniray mo angkon mo tugas tinuod kay anis na sila. Always rambula. Kikatawan na lang akong pildi ko ng adlaw 400. Pildi ko 400. Hay. Pero sigira. Panat gyapon kuskus si Araluna. Para na isugal sa swertes. Always rambul yung ay gumug kalimot. Always rambul. So mga guys. Di na lang takuto. Salamat nyo tanan. O God bless. Ugma. Atangi ko nyo mag-live ko, kana ko ihatag ninyong number sa akong amiga. Ako ihatag ugma ito sinig-live na ko sa panghatag na akong lucky number. Kaya adto man ako nihatag dito good ang number sa akong amiga. Unya, kuan ha. May naot ko ninyo nga ayaw sa taon ninyo i-skip ang akong ads. Maluoy mo. O, manya po taon ko ninyo taon magpa-membership sa taon na ako Luoy kay pobre kay nga ang akong channel pero dili lang ta mo pugson kay kabalo sa kusay kanang galisod sad ta di ba nara sa inyong mga puso kung panalitan ba makadaog ganin mo sa akong number ba kanang membership sa tao no maluoy mo sa pobre. So mga guys ugma ay mo kalimuta ugma na abi ugma 92 di man ninyo kamo na lay pare sa nagunsay kuan na 92 ug di 53
sa alas 2 sa hapon. Okay? Hindi na lang tayo kutob. Salamat kay ninyo. O kayo ayaw mo, God bless you. O ayaw mo kayo ubos nga atong number karon wala ta mo daog ha. Kay nga anak ginang sugal yun. Wala may tao dyan na kahibaw. Kung sa'yo mo gawas ay kani good. Ang number good. Depende ra gud nas adlaw. Depende ba na weather. Nay adlaw mo daog tara sa adlaw di. So magsinabtanay lang tayo di mo gawas ay kung basira. So sa mga guys din nila taputo bugan salamat og ayo. Amen. Oh Carol. I am not afraid. Hello. Hello. Is it me you looking for? Okay. Bye-bye ni tanan ay. Bye-bye.